kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlawa mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan paglansang sa unod. Ug ang atong teksto makita sa Galacia 5:24 nga nag-ingon, og ang mga iyan ni Kristo Jesus managlansang sa ilang unod diha sa krus, dala ang mga pangimog ug mga tinguha niini. Dili kita tag-iya sa atong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili, 1 Corinto 6:20, dili sa mga butang nga badugta ingon sa salapi o bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo. 1 Pedro 1:18 ug 19. Aron sila nga mga buhi magkinabuhi dili na alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay og nabanhaw tungod kanila. 2 Pedro 5:15. Ang tanang tawo gipalit na niini nga walay kinutubang bili, pinaagi sa pagbubo sa tibuok nga panudlanan sa langit niini nga kalibutan, pinaagi sa paghatag kanato sa tibuok nga langit diha kang Kristo. Gipalit sa Dios ang kabubuton, ang pagbati, ang hunahuna, ang kalag, ang matagtawhanong binuhat. Ang tanang tawo gipanag-iya na sa Ginoo. Kining pulonga gipalit sa usa ka bili. Nagkahulugan sa tanan alang kanato, sa pag-isip sa presyo nga gibayad alang kanato. Dili ba kita mutugyan sa atong mga lawas ug mga kalag ngadto kaniya, kinsa maoy nagpalit kanato sa iyang dugo? Dili ba kadtong mga iya gitubos angay pagatipigan ingon nga mga maayo ug putli ug balaan nga kondisyon kon mahimo? Ang atong matag unod iyang giluwas sa usa ka walay kinutubang bili, ang paghatag sa iyang kaugalingong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Ang ubos nga mga hilig adunay iyang lingkuranan sa lawas, ug ang naglihok pinaagi niini ang mga pulong unodnon o unodnong kaibog naglakip sa ubos, hugaw nga kinaiyahan ang unod sa kaugalingon niini dili makalihok supak sa kabubuton sa Dios. Gisugo kita sa paglansang sa unod uban ang mga pagbati sa kaugalingon. Unsaon nato paghimo niini? Pagasakiton ba nato ang lawas? Dili. Apan patyon ang tentasyon sa sala, ang hugawng hunahuna kinahanglan isalikway. Tanang kailibgon nga iya sa mananap kinahanglan itugyan ngadto sa mga hataas nga gahom sa kalag. Ang gugma sa Dios kinahanglan maghari nga labaw. Kinahanglan si Kristo maglingkod sa usa ka trono nga magkaiusa. Ang atong mga lawas kinahanglan pagaisipon ingon nga iyang pinalit nga kabtangan. Ang mga sakop sa lawas kinahanglan mahimo nga mga instrumento sa pagkamatarong. Si Jesus mahimo nga katabang sa tanang butang sa ilang pagsalig diha kaniya. Kadtong mga nagdugtong kang Kristo adunay kalipay sa ilang mando. Sila na nagsunod sa dalan diin nagapangulo ang ilang manduluwas. Alang sa iyang kaugalingon, ilansang ang unod uban ang mga pagbati ug kailibgon niini. Sila na nagtukod sa ilang mga paglaom kang Kristo, ug ang mga unos sa yuta walay gahom sa pagpaphan niini gikan sa sigurado nga pundasyon. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon og silimbahon namo nga Dios tag-iya sa among kinabuhi ug sa tanang butang niing kalibutan na. Ginoong Dios, wala kami mahimo sa among kaugalingong kusog. Busa Ginoo, tabangi kami sa mga tentasyon nga moabot sa among kinabuhi. Tagai kami kusog Ginoo nga kami makabarog sa mga tentasyon nga moabot sa among kinabuhi. Amo lamang itugyan diha kanimo ang tanan Ginoo, tungod kay nasayod kami nga wala kami mahimo kung dili ikaw magpakig-uban kanamo. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus mangluluwas. Amen.